Hey guys! Good morning! Anyat usab guys sa panibagong yugto ning aton drama nga mga kalag nga bungoton. But bago ta mag-proceed, make sure po guys nga ayan, natutuga ako po naman no. Make sure po na nakasubscribe ang tanan para every time na natin upload din hiya sa to YouTube channel, matagamog notification nagikan sa amuang. Amuha kay na si Dudong Variety Show, ka-collaboration ako. And sa mga gusto po na ka na mag-subscribe sa iya ha, please search his channel na Dudong Variety Show. Pero as of now, nag-collaboration mi para mao sa tanan ang mga dramas, and of course, he's a bit busy of his new business. Kay gikan mo sa Manila guys, nga karon ni uli siya kay para magnegosyo nan diri ano kay laay kay gito ko na sa Manila guys no. Tut pa niya kay malagito ka na siya rin isa and watch it like istorya ko ding iring. So nito na siya diri kay daghan siya ka istorya kay nami niyang family and of course ang friend anya po siya ko galingon na business kasi naman makitrabaho ko di ba. Ayan, make sure po na-subscribe ang tanan. And sa mga gusto magpa-shoutout, you may just comment down below para ito na mabasa. Inigpa-intro sa ito mga, kanang upcoming dramas like this one. Yung magbasa ta sa yung gipang shoutout or yung gipang comments. Anyway, sa mga diganahan mamati sa to ang pa-shoutout. You may forward the video guys, estimated time 5 minutes ang minimum, then the maximum is 9 minutes. So, feeling fresh kay takaron guys kay bagong ligo si girl. So, ayan na akong bugas. No, what's your opinion? Ayaw, pausap ta kay gikan tarag nag-concert ta guys. So, after the concert, muna yung nahitabo sa itong tingog. Nakatong niya ang gabi na wakay ko ka-upload kay busy ta. Busy ka kalag. Chares! Busy bito ito gamay. Karon, medyo din na ta busy. Kay nabawagan ng mama paboy. So, naligo ko sa iyo. And, maghimo ta og vlog with koan ka ng dramas. Okay. That's it. So, matod pa ni mama guys. Share ko lang nga. Nahimala kay naka-lipstick. Naka-lipstick ko guys. I mean, lip tint ta. Kaya ako mag-good guys. Dili dyo ko hilig mag-lipstick. Or mag-lip tint baron. Kay pink mo ko work. Pero nawa na. Mo dyan ako natural lips. Sana all. Ito, mani siya na. So, di na ako kailangan magbutang og lipstick or lip tint. Pero kagain na guys, bago ko nikao, nagbutang ko guys, or nag-transform ko into new eyes sa charas. Ayan, so, nagbutang ko og foundation and pulbos, nangilip ko gamay. And nabutang ko lip tint. So, matbatod pa ni mama nga, himala, kay nabutang ko og lip ka ng nangarte ka. Kung magto ka og syudad, nanimaho pa may kang baboy kay ilis o kay aring ka mama. So, para sa ako guys, no, mas okay pa guys na mga rig pag nara sa balay. Maulo ko mga rig guys pag nasa kalaganan. Gusto na ko na simple lang ko. So, pag tanong ito ko anda ka ng syudad, wadyo ko nag-ilis guys, napakoy tayo sa baboy. Magabot diri karon lang may ka fresh na naraman ta sa balay. Bitaw. Ana pa din ko mamalisok mag-vlog mo ko. Charis, palusot. So that's it. Sige palusot ina lang good guys, hindi ba ko ganan niya. Istoryan ko sa uban na pagwapa niya. Bara pag-asa ra padalong. Ako na ni karon. So mo to na di ko ganahan mga rig no. Pero karon guys na buot ta kadali no nga rig ta. Isa yung nga itong mga makeup po dito gamiton. Anyway, huwag ta nag-makeup. Pulbos raman eh. Pulbos, gamay lip tint. Pero wala na ko lip tint guys. Kaya man ako kauno. Nagtutla siya po yan. Muna akong lips. And nag-tiktok po ta kadali. Dali rapod. Wala ray isa ka oras. Okay, continue ta guys sa atong pa-shoutout. So, the first commenter na atong basahon si Now, what's your opinion? Tawa na addict na si Aisa. What's your opinion daw? Nag-tiktok man ko gikan. Kana nakantaw gikuana. Nahimuot ko guys. Kina may F you very, very pagkabad. Nahimuot ko sa kagalingon no kay nakabuot ko gimayo ka ng kamot niya. So, unsa daw? Okay, continue ta guys. So, hi, Guzans work. 3 hours ago, ay gito siya nag-comment sa ato ang
latest upload nga oo ka man, ayaw pagbuot. Ay, lagi pagbuot ko nga siya. Ganun, magbuot pa dyan mo. Okay, matot pa diri ani Guzon's Works. Ay. Hi, gups. Pa-shout out kay Rodelyn Sibado Banat ning from America. Ayan, nag-comment siya sa una, karon na siya. Again, nag-comment. So, siguro, nagapaminaw ni siya, guys. O, kaso ba na dili ka na ganing kapuyan na mag-type. So, thank you so much, Guzon's Work, sa pa-shout out. And pa-shout out again kay Rodelyn Sibado Banat ning from America. So, pa-shout out na rin ako kay Guzon's Work. So, thank you, Guzon's Work. Okay, the next commenter, our top commenter is Ma'am Danela Gonzaga. 9 hours ago, and gito gyapon siya nag-comment sa ungo ka man, ayaw pagbuot. By the way, share ko lang, no? So, karon ang festa sa amo ang dapit dool ra. Well, actually, pwede siya walk-in distance. And dahil pa contest nga kanta, matod pa nila sa ko, guys, nga appealing hug. Apil ay, kay mo support rami sa imuha. Dili lang kay isang ningon, guys, kung dili tulo, kay nagtapo ko may gito, pakantahon ko nila, ako naglamhilom ko gito, yung ko na, uy, maulo, jug ko, ayaw ka ulo ka naman, may sa inyo, naman may sa imuha nagsuporta. Magtaga-cheer up minimo, anapan niya. Mag-unsa man daw sila gito, guys, kung walay ka ng panlaban nila, diba? So, ganahan daw ko no sila mulaag pag na ako naadaw ko gito, Oh my God, guys! Bukanta ba ka unya? Pero, karon guys kay sus ko, ambot unsay naa karon guys kay fiesta. Pero kagahapon guys na ipakanta. Mao na siguro to. So, ako ka adto gito gabi gito sa, Desperas, kahapon naman to pakanta. Mamon siguro na to. Ako ka adto gito tungod kay busy ko guys. And nagbahog ko baboy. So, that's it. And naglain po akong tiyan ato. Actually, until now. Pero kaya naman karon na i-dala-dalaon. Di pa naghapon na. Sige, rin ko glubog. And aside po sige ko gigda. Nag-upload mo po ko gabi Pero karon pa na ako na-post. Kay, nag-export din pa siya guys. And unsa na po yung oras guys kung pabuton. No, what's your opinion? Sa mga to. So, pa may nagkita tong ingon sila na pangtang ko gito pero guys nakadawog mo dyan mo sa kuan ni kanta bakit ba sa ko ang mapilog contest paki-comment nga ako sa baba okay maulo po tabog apilog contest oy napambalay raman itong tingon okay matod pa didri ani Ma'am Danela Gonzaga 9 hours ago gito gyapon siya nag-comment sa ungo ka man ayaw pagbuot nga thanks Ma'am Zai for today's upload. Keep safe always and may God bless us all. Thank you so much din po, Ma'am Danela Gonzaga. Love. Okay, guys. Duha lang sa ka-commenter sa atong basahon karon tungod kay taas sa atong pa-intro. So, na guys, ang naisungkod niya. Itong drama nga. Mga kalag nga bunguton. Just keep on listening po. Or, pamilya kaladраkas ni. Ay, okay. Mga kalag nga bunguton sa ta. O niya na ang pamilyang kaladраkas. Again, just keep on listening, guys. O karong mga higala ni ang sumpay na to sugilanon, mga kalag nga bunguton. Kita ang iyong kaiso. Kinahanglan nga daghan mo o mapatay. Mo patay? Oo. O kamang. Kinahanglan nga buhaton niyo ang tanang pagi nga magasugakot rito. O kanay dapit ka matirang matibay. O maunay bugtong sekreto aron mahimo mong bantugan niya ng dapita o magkapasardayon mo sa standard ni Lord Pidor. Kinahanglan nga daghan gud mo o mapatay sa manako. Unsa? O kamang. Kinahanglan ko dahil nga makapatay mi Draco? Yes, of course. Wala'y sekreto nga ako ikatuto ninyo. Kaya nga naman di ay, Luis. Pila naman di ay kabuok ang imong napatay. Ako? Ikaw. Pila kabuok ang tao ang imong napatay. Kwan, tamsa. Paglaro. Kamon. Tamsa. Paglaro. Ipa kung pila na katao ang inyong napatay. Diba nailaman mo ng mga bantugang tulisan? Ug tungod sa inyong kabantugan,
Di ko mo to, nga wa pagkipuyagi. Kuan, 30 ta kabuo kung naapil pa ka. Bitaw, kuan. Pagtarong, Luis. Kuan sa ako kamon. Kuan ba, kung pananglit, di lang dahil may mo patay dito. Kung unsang na siya, eh. Kung mauli yung buhat to, Luis, nga wa mo'y mapatay dito, kamo mo'y mahimong alaot. Tungkol kay kamo mo'y mahimong biktima dito o ilang patyon. Oh, come on. Ilaming patyon? Yes, of course. Kung di na niyo buhaton, kamo mo'y mahimong alaot. Kaysa higayon nga tuan na mo nito, kinahanglan nga maunhan ninyo sila. Kay ang tanan nagtinguha nga mo patay ninyo. Oh, come on. Pangas ka. Pero wa pa ni mo tumagay ako giputan na di mo, Luis. Pila lang yun katao ang imong napatay. Ningor ba ka 30, kita ti ulo ko. Paklaro. Oh, matumday yun. Makakuan. Oh, come on. Dakor. Kuan dakor ka ng sa tinod anay lang, no. Mga di na yun tingali siguro maihap ang tao nga kung napatay. Tinuod ka. Oh, come on. Di na maihap. Dagan na kayo may mapatay. Very good. Ikaw, Tonyo. Pila na kibog tao ang imong napatay. Bangga. Abot ko na. Pila na gani ito, Pila na gani ito? Oh, come on. Ambot ni mo dito nyo. Same. Same rami ni Luis Dacor. Daghan kong napatay nga di na maiyap sa akong mga tolong. Very good, kung mao ka na. Kaya bilhin nyo, ang tao nga wa pa makasuway o patay na lang lugar, wa ko'y pruhan nga maluwas pa. Oh, come on. Tako pa yung Sabot mo. pinali. Yung pagkabutang nga, uy. Pero, ayaw mo ka malaka. Kaya nagabot na to dito. Ako nang ihatag ninyo og sikreto kini mga kutsilyo aron aduna mo'y taming sa inyong kaugalingon na makasukol mo bisag unsa ka krimen nga mahitabo dito. Og timan ilang yun yung kanunay nga wa mo'y laing tabangan dito ang inyo ragyong kaugalingon. Usaon maka na to, Iniron. Oh, come on. Brace yourself na lang to. Safe naman. Brace yourself. Kung unsa maganin ni ron, halabira. Oh, come on. Nagkita mo ni Daday, Ernesto? Unang Magda. Pre, Ugon sa iyong pong. Nganong, wa man siya mo ba ni mo? ako siyang giangay og maayo, Dre. Pero, di pa nato apugo si nang daday sa iyang gusto. Tungod kay, grabe niyang kayubos nga Tonino o sa iyong bala, ang daday. Nakasabot ko ni Daday. Parehas na gibati. Ang ako lang nabiliban ni Daday, kay mas isog siya kay nako. Kung unsa iyang himuon nga desisyon, iya ginatumanon. Parehas na ako nga usahay. Dali na kay kung dag-on sa kong pagbati. Sa ato pa. Wa pa siya plano nga mubalik din sa sumuron. Wa pa gid, Dre. Kani, mihangyo isa nako nga di ko noon niya paibaon sila si Tonyo ug Luis kung asa si karon. Kung pananglit, maulit si Tonyo sa ila. Grabe gid ang iyang kahiubos. Oh, Dre, mato niya. Gibuhat ako niya ang tanan aron matabangan si Tonyo. Pero, wag gyud kuno niya maminaw. Tinuod gid na, saksi ko ang mga hitabua. Kay kami ni Daday, wag yun may magkuwang sa pagpahimangno nila. Ang amo gyud nahiubsan, kay pero may kinasilang mulakaw nga di mananghit mong Daday kung asa sila paingon. Gani, pila na kahigayon nga mulakaw na sila, ug di day mo pauli. Managisulti sabi ng daday diri nako. Kani, ako siyang gitambagan nga biktima lang sa taon sila si Tonyo ug Noy Luis sa mga lingla ug lamat ni Bilhor. Ugon sa mayang pong. Nangayo siya og dispensa na tong tanan, Dre. Ilabi na gyud nimo. Tungod kay dako ang iyang pagtahod nato nga ato gyud silang gitabangan ug wa gyud taong biya nila. Ang gusto ra gyud nilang daday nga ang panahon na lang kuno'y pagbuton kung mobalik pa ba gyud siya dinhi o dili na. Pero
mag-ampo ko gihapon siya para lang ni Tonyo og Luis nga maluwas og magbag-o lang silang kaugalingon. Loy, naguol kay ko anang balita, Ernesto. Tinuod na ng Magda. Bisan ako, nag-uol kay ko nga mao na gibati ninyo. Og nasubo kay ko sa relasyon ni nang daday og ni Tonyo. Nga tungod sa makabuang ni Bilor, maggubat na lang hinuon. Sagdi lang. Dili lang una nato tandugon si Daday sa pagkakaron. Ato lang gihapon siyang i-apil sa itong mga pag-ampo nga unta. Lamdagan siya sa Espiritu Santo. Nga di gyud siya angay nga mubiya bisag unsa pay mahitabo. Ayo siguro, Dre. Istoryahan sa punya ni mo siya. Oh, Ernesto. Makigsulti raw niya ko niya. Sa pagkakaroon, di lang una nato siya tandugon. Hatagan na nato siya panahon siyang kaugalingon nga makapamalandong ining tanan. May unta, Dre, uy, nga mubalik na dayon siya dinhi. Atong pa rin kamutan, Magda. Gusto sab unya ko makigsulti niya aron matabangan ako siya og hangyo nga mubalik gyud dinhi. Kay bisan tuod kani adto, kontraryo kay ming daday pero karon gibati ko gyud ang kamingaw niya. Sukad ka nag-ipon nami og puyo sa ilaha. Kuya Wayne, napita eh. Grabe, patay nga ako nakita. Nagpasad ka kalala ng mga patay na eh. Ang mga patay na mga patay. Ay lang pagpakita kadlok. Kung unsa man gani ni Ronton, musukol na ang kita para sa atong kinabuhi ton. Oh, come on. Nanay nanawag na to. Nanay nanawag na to. Ay laglingi. Oh, come on. Andama lang karon na yung kutsilyo nga gihatag ni Bilhor rin na to. Kaya kung unsa man gani ni Ron, musukol kita bisag usa pa mahitabo. Oh, come on. Samanta pa ingon ini. Tepaw na. Oh, come on. Ayaw. Niya sila pa ingon din niya to. Oo, ako si Luis. O kamo. O kinesis tunyo. Kami ang mga banggitang tulisan ng mga bunguton. Up. Oh, come on. Way mga haspagdula mo. Kay kung kinsa to maghimo og tinunto karon. Papapas yun hini sa santil mo. Dunol na ang mga kutsilyo. Sabi bando ka yung mga kusilyo. Angay mo mamatay. Up. Oh, come on. No way. Ayaw gyud ninyong sukda nga mong katakos. Kay kung mangahas gyud mo karon sa pagdool na mo, di gyud mo magbahay. Mga sigaw mga puwa kay ilang mga mata. Mura sila kakanunon ng tao. Mangandam lang ton. Bahala na unsay may tabo. Oh, come on. Unsa ba yatong buhaton is? Pangandam. Muihap ko gikatulo. Ug sunda nga kung himon. Oh, come on. Niya. Nangandam na ko. Ganda mo. Muihap na ko. Nya, 1, 2, 3. Dagaton! Oh, come on! Hoy! Hoy, yes! Come on! Come on! Malay mo ayaw ko rin yung biyahe! Kabagay ko rin yan! Dagaton! Hain na sila, Drakor. Tuwa na sila sa santil mo, agaw. Very good. Tanawon ta. Ug makalahutay bagyod sila didto. Ako bang namatikdan, agaw, nga pulos namuti ang ilang mga dagway. Kay ngano? Gikulbaan ba sila? Nang luspad ang ilang mga dagway sa ilang mga nakita dito, agaw. Maunay ahangay kanila. Kinahanglan nga maningkamot sila nga mabuhi dito. Kay kung dili,
Dili na gid sila mahibalik pa din ni hangtod sa hangtod. Ang ayan lang sab nga di na sila tagan pa og kay gayunan agawon. Tungod sa kadako silang sa nilang nahimo nato dinhi. Tanawon ta lang. Kung mabuhi pa ba sila sud dining simana, bulahan sila. Tungod ka aduna pa'y kahigayunan nga makabot nila ang kagawasan ug mahimo nato silang mga ulipon. Unsa man agawon? Usara ba niya kasimana ang imong gihatag nga tagal nga makapuyo sila sa santil mo? Agaw? No! Dili kay usara kasimana, Dakor. Ang buot na kong ipasabot, Dakor, nga imposible kayo nga mabuhi pa sila ugma usod sa usalang kasimana. Husto ka, gawon. Murag imposible yun. Nakita na ko nga katong mga tawhana, puno sa mga talawan. Mga tulisan nga bunguton, pero mga haw sa katalawan. Nga nung naabot man ka din Magda. Kasi may nagtultul mo din Ikaw rin usang yan O, day, ako ra. Uy, nagtultol na ko ini. Nangayon ako og address ni Ernesto. Maong nidiretso gid ko nimo dinhi karon. Mayo kay natultulan gid ko nimo. Abi na ko, si Tonyo nang nangita na ko da kay wag ipuruhan nga magpakita pa ko niya. Pero day, di na ba gid ay kamo balik dito sa sumaron? Human ako musulti ni anak ato ni Ernesto day. Og ikaw mismo Magda. Una kang nasayod nga hugot na ang akong desisyon nga dili na gyud ko magpakita pa ni Tonyo. Nag-uulbaya kaayo ko day. Kaya ako na lang usa dito. Kay hangtod karon. Papagid na uli sila si Luis ug si Tonyo. Abi ni mo Magda nakasabot kay tayo ko nimo day. Parehas ko tanto ha. Pulos ta mga makaluluoy. Dili mahimo nga magdugay ko dito Kaya mas masakitan kung maghuna-huna nga magpaabot ko sa tao nga wala gani mahinumdum nako. Day, mahangyo ko nimo. At taga na to sila og second chance. Kay basin og kalit silang mopauli sa ato. Ato silang daykan sa tanan natong gibati. Kung di kaya sila maminaw nato, musaad yun ko nimo. Nga mismo ko, di na ko makigbalik ani Luis. Busa mo hangyo ko nimo. Balik ito sumuron. Kaya kung tinuot tong gisulti ni Padre Simon ug Ernesto nato, nga biktima rasad sila si Luis ug si Tonyo, di gyud ato sila angay talikdan. Hinuon, ato silang tabangan. Kung di kaya sila maminaw nato, musaad gid ko nimo nga mismo ko di na ko makigbalik pa ni Luis. Busa mo hangyo ko nimo. Balik ito sumuron. Kay kung tinuot ng gisulti ni Padre Simon ug Ernesto nato nga biktima rasad sila si Luis ug si Tonyo, di gyud ato sila angay talikdan. Hinuon, ato silang tabangan. Kung ang katarungan nga biktima lang sila sa mga lingla ug lamat ni Belhor. Ako pangutana day. Ngano na hitabo man kana? Tungod ba kay nagkuwang na sa itong mga pahimangno nila? Di ni anang katarungan na day nga nagpuwang ta. Ang buti pa sa buti Padre Simon. Dili lang sila si Tonyo ug Luis ay nabiktima nilang Belhor. Daghan sila day. O kung sa man si mga hinungdan nga daghan man ang nabiktima. Dili ko mutuo nga mabiktima ang mga tao nga dunay hustong pangisip day ug nagamping sa ilang kaugalingon. Day, di lang kay sila Rastonyo ug Luis ini. Bisan pa mga inosenteng bata ug mga pamilya na biktima nila ni Belhor. Gawas pa ni Anak Magda. O, mituo ko sa gisulti diri nako. Sa inyong gisulti nako, tinuod nga daghan og nabiktima sila sa Belhor. Pero ang kaso naman ito, nyo lahi. Nabiktima siya tungod di kay iyan ning tinuyuan. Muna akong kalagutan kay una-unaon ba maglakot ko maguna-una ana. Nalimot ka nga kita mismo ni Padre Simon ang miadto didto aron tabangan unta nato sila. At tungtungura malagmit. Nawa sila silang maayong panghuna-huna day. Tungod kay nalamat sila. Kontrolado na ang ilang huna-huna ni Belhor. Bisag unsa pa nakatarungan na Magda. Sa wa pa mahitabo ng mga butanga, ako ug ikaw mismo. Bisag si Luis? Nakasaksitan nila nga kining mga butanga dako gigig posibilidad nga ila kining tinuyuan. Dayang yung ta ka. Usbon ko o nasabtan ta ka. Ibutang ta nga kung tinuyuan man ganing nahitabo nila, hatagan nato sila og second chance. Muna'y panawagan ni Padre Simon kay ato silang mga bana. Bisag unsa pa sila ka makasasa, ato silang unungan bisag unsa kay mahitabo. Kay bisag unsaon, ato man lagi hapon sila mga bana.
kay kuyaw ginayinig na pitais. Usaw man ito pagkatuog ini nga. Basinugma, wala giluglog na ta. Oh, come on. Ayaw na pagnuhunag daw tanton. I-relax lang muna ng imong kaugalingon aron di ta matakdan si imong paniking. Pasisya na guys. Wala, buha nga ni. Para magkring Israel o kring Palestine. Ito buha nga. Para ito naskasahan. Di kit kaligayang gibati kung tumang hadlok yung dapita. Oh, come on. Ba kayo? Yun na. Kirit lang. Shh, hoy, ikaw. Sir. Dali. Dole, bidap itong liong. Kisa ganito yung imungan. Oh, come on. Sir, si Budoy ko sir. Ah, Budoy. Budoy. Oh, come on. Budoy, paminaw ha. Oh. Pila na gani kakadlaw rin eh. Kan sir, maduhan ako kabuhan din. Ha? Ha? Yamat. Duhan ka kabuhan? Yahantod karon, nabuhi pa ka? Oo, sir, nabuhi pa yung ko. Pagkadain mo ka, oh, come on. Taga, linawan taon ko, sir. Linawan? Oo. Oh, come on. Silingan na ta. Ang ako mga ginikan ng tagalinawan, sad. Anong naabot mo ka din eh? Kuhan, sir, kanang daghan ng ko kaso, good. Sumay mong kaso, oh, come on. Mga estafa, sir. Uy! Palautang di kang dako. Oo, daghan ko mga utang, sir. Mga daghan sa ko kaso. Ito ako nga ginidapita man makaluwas na ko, pero dili ay. Nalinglakos akong amigo. Kaya nagtuo may nga maluwas mi din eh. Oh, come on. Hamay mong amigo ron. Patay na, sir. Usa pa lang siya semana din eh. Giluba na siya sa mga kriminal din eh. Bueno, buday. Oh, come on. Diyon sa manin mo nga nabuhi pamangka din ni hangtod karon. Kuan, nagtago-tago ako so din sa santil mo, sir. Dapin. Dapin, budoy. Likan karon. Basab kag kuan, nakapatay na basab ka din eh. Tawa pa taon, sir. Hadlo kong mupatay. Oh, come on. Budoy, paminaw ha. Ano, sir? Listen to me. Oh, come on. Magtinabangay ta din eh. Ha? Ako og si Tonyo, mupasalig minimo nga tabangan ka na mo. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Kinahanglan nga tabangan sa minimo. Tinawan ka, sir. Tinood na, Budoy. Matabang minimo. Basta tabangan sa minimo nga makalahutay mi din dapita. Oh, come on. Doon na tayo himuon din ni Budoy. Kinahanglan nga magkasinabot ta kung unsaon na to nga makaskapot din eh. Kung doon na magani kay nahibawan, nga posible na itong kalutsan din eh. Sultihin ni Budoy. Pero magtinabangay ta nga, magdayas din eh. Lisod ang pag-eskapo din, sir. Unsa? Oh, come on. Unsa lisod? Sa kadugay na namo din, huwag yung kay nahibawan nga posible na itong kalutsan din eh. Bitaw Budoy, doon kayo ka din eh. Kaya mo sulti ka na mo sa tinuod, ano matabangan sa kanamo. Di ka sabuon ako, mga sir. Imposible kayo kaya na inyong giuna-una nga maka-eskapo ta din eh. Kaya sa unang adlaw pa lang na ako din eh. Huwag na akong giuna-una nga maka-eskapo ko. Dagan mga nangandoy nga gusto maikyas din eh. Apan, huwag yung milampos. Pulos pakyas ang tanan. Unsa? Oh, come on. Pero, Doy, saro naman sad. Taga ilamig gamay ideya. Balag kung sa kalisod, basta kay madali lang ta. Sulti, Miss Tinod, asa ang dapit din nga makakita tagbintarong makaikyas kita din eh. Ha? Sulti, Miss Budoy. Oh, come on. Miapas gidi ay si Magda ni Daday. Oh, Ode. Mubalik ka na kuno to siya dayon. Mayang tugo ni nang Lourdes nga. Pasultihan ko ka. Naluoy ko nila, Ernesto. Ang tanan nag-antos tungod sa mga binuhatan nila ni Bilhor. Lagi dre. Mayo ang taog. Tinudo ni Mayor ang iyang gisaad rin na to nga. Tabangan kita niya. Mao ko na akong ipangayo sa Gidong nga unta. Padadaan ta niya og tao nga makatabang gyud sa ato mga problema sa atong katilingban. Grabe dre. Di na maihap sa kadagan sa mga tao nga halos kada adlaw maanhin din eh. Ug mangayo og pakitabang. Tungod kay gihara sila pirmi sa mga sakop ni Bilhor. Nasubo kay ko niya na bahin na, Ernesto. Nagdugo ang akong kasing-kasing na naguna-una sa mga taong nag-antos karon. Pero dre, siya pagtuo kung niapato karon nato ang kupa. May mahimo ka ta aron pagsumpo nining daotang mga binuhatan ni Bilhor. Sigon sa mga sinuat ni Padre Julio Salvacion, dako gyud og kahimuan nga masanta ginato ang mga daotang binuhatan ni Bilhor. Pinaagi sa kupa. Unsa man kay kapakita nga gahong gikan sa kupa ni aron masanta gyud si Bilhor ining iyang mga kabuang. Mato ni Padre Julio, kunayan na nato ang kupa. Daghan ang katawhan sa Dios nga makabatunog kaisog. Kay initon sila sa Espiritu Santo.
og kahimutan sa Dios ay atong lungsod ug iyang bag-oho nagkasing-kasing sa tanan niyang mga katawan ug sa iyang mga kaaway. Bag-o niya ang kasing-kasing sa tanan, lakip ng iyang mga kaaway. Ang buot yung pasabot ri, lakip na si Bilhor, mabag-o nga yung kasing-kasing, pinagi sa kupa. Oo, Ernesto. Maghimo usib na kong milagro sa tong lungsod. Kung mulampos ta, aron magkuha na to pagbalik ang kopa. Mao kanay panaad sa tong labang magagagahom ngadto ni Padre Julio. Sa iyang mga tugon nga gibili nato, pinaagi siya mga sinuwat. Kanindot ka din, no? Kung may tabo yun na. Pero siyang paminaw di, posible pagka nga mabag-o pa ang kasing-kasing ni Bilhor. Sa Dios, way imposible kabutang nga dili niya mahimo. Mayong ta di, nakita yung unang magakuha sa kupa. Mao kanay kanunay na kong gidam ko. Nga makupta na to pagbalik ang kopa. Kay kung dili mabag-o ang kasing-kasing ni Bilhor, magpadayon gyud ang dugoong mga panghitabo sa atong palibot. Saon mga nato pagpahuway ini is. Di tamay mong matug ini. Kay delikado og duolong tagkalit sa ubang piniriso dinhi. Come on. Ingon na itong batong. Magpuli-puli tao pahuway. Magsabot akong kinsa unang matuong na to. Bisag tulo-tulo lang ka oras nga magkapuli-puli tagtog. Mao ba? O niya, kinsa may unang atuog na to? Bisag kinsa? Saman. Paano sa igihaw na? Saman, katugo na ka. O, come on. Kaya bantayan ka. Nya, pukaw lang sa dinya tika human sa tulog ka oras. O, come on. Ang problema ini kay wala orasan. Wala makibaw kuno unsa na nung orasa. Pati lang. Pati lang, ato lang na punaon. Iski. Sa iski. Sigurado ka is. Oh, come on. Una lang katubig kay ako mo bantay nimo. Ha? Kung doon na ganay mo hana og dool paingon din nato. Pukaw lang dito ka. Sige, sige is. Muna lang kong katog. Pukaw lang niya ko. Kung mulabay na ang tulog ka oras. Dakor, Ganong agawon. ugma, susiho na to ang santil mo. Kung unsa ni kahimtang nila ni Loes og Tunyo, kung buhi pa ba sila hangtod karon? Sagong paminaw agawon, malagmit. Patay na sila. Maayo kun mao. Girang, mahibawaan lagi unya nato ni ugma agawon. Inigbisita na to dito. Swerte sila kung makalahutay ni adtong lugar. Pero, sagdi lang. Nahimuot lang kong naghuna-huna sa ilang kahimtang karon. Og para nako, dili na mahinungdanon nako ang ilang kinabuhi. Ang niya kanunay sa akong huna-huna, mao ang kupa. Padayon gyapon ang atong pagsusis palibot agawon. Ato masakop kanunay nagtukaw sa palibot aron matultulan nato kung hain na gyud ang kupa karon. Ha! Magkalagot! Magkalagot yun kayong hula-hunaon. Nga tungod nila ni Luis og Tonyo. Naangin pa ang bililhon akong kupa tungod lang sa mga way hinungdan nga tao. Sige lang agawon. Dako ako pagtuo nga mahigpalik gyud nato ang atong kupa. Paningkamuti ganinyo, Dakor. Dili ko makatugot nga sila si Simon maoy una nga makakita ni Adto. Matuman agawon. Buhato namo ang tanan nga pagi nga mabawi gyud nato ang atong kupa. Huwag kausaban ang desisyon ni Daday.
ug wa pa sayang una karon nga mubalik gid dinhi sa sumoron. Sagdi lang, Magda. Ato lang gyapon giampo si daday. Ngunta, malamdagan niya una-una. Pero Padre, unsa man nato ini ron? Nabalaka na kay kus kahimtang nilang Luis. Gusto na ko nga istoryahon sila pagbalik. Huwag ta na hipi. Aron ubanan ta niya pagbalik dito. Mas maayo noon, Padre. Kay gusto kong masayod kung anong hangtod karon, wa pa gid sila mauli. Ayaw ka pala ka. Ni ako ubanin niyo kanunay. Ug niyasap na to pirmi ang Dios sa ato mga lakaw. Salamat kaayo, Dre, sa imong mainitong pagtapang namo. Ugma, atong paniguroon nga maistorya na to pagbalik si Luis. Ug ingon man si Tonyo. Pero Padre, unsa man nato ini ron? Nabalaka na kay kus kahimtang nilang Luis. Gusto na ko nga istoryahon sila pagbalik. Muhangyo ta na hipi. Aron ubanan ta niya pagbalik dito. Mas maayo noon, Padre. Kay gusto kong masayod kung anong hangtod karon, wa pa gid sila mauli. Ayaw ka pala ka. Ni ako ubanin niyo kanunay. Ug niyasap na to pirmi ang Dios sa ato mga lakaw. Salamat kaayo, Dre, sa imong mainitong pagtapang namo. Ugma, atong paniguroon nga maistorya na to pagbalik si Luis. Ug ingon man si Tonyo. Di na maato ni Padre Simon ang kadaghan sa mga tao nga manganhi kada adlaw aron mangayo o pakitabang. Maulagi nang. Bisan gani, gitabanggan lang uban nga moderatso na lang sila sa kapulisan aron i-report nila ang mga pahitabo. Naglibog na kung usay gusto ng buhaton. Matod sa uban, kung mo report kuno sila sa presinto, di na kuno tagto ng ilang mga reklamo kung mahitungod na dipilhor ang iskutan. Mao gid akong problema karon nang. Kay bisan sila si Hippie, dunay dakong kahadlok lang ni Bilhor. Ug mao na'y hinungdan nga maglibog nagyud ang mga tao. Maong sagad, anhigid maghuot ang tanan aron mangayog pakitabang. Sa ko nakita sa itong palibot nang, mas nigrabe ni karon ang gimong kabuang lang ni Bilhor. Lourdes! Oh, Cora! Doon ako'y nadunggan nga balita. Oh, unsa ba ha? Unsa ka tinuod nga mo anhi ko no ang mayor ugma? Kinsa na bawaan nimo ni anak na kura? Naay nagsulti na ako dong. Nga tabangan ko no ni Mayor si Padre Simon aron paimbestigahan gyud kuno si Bilhor. Malagbit ka tinuod na kura. Pero kung may bawo kung kanus agid mo duaw din si Mayor. Mao ba? Oo, kaya adto ko sa adlaw, among istorya ang Mayor. O misaan gyud ni Padre nga mahimo gising aksyon batok ni Bilhor. Maayo unta kun mahitabo na. Malagbit nga may tabog gyud nang. Pagayoon gyud nato sa Ginoo nga unta dunggonan niya ang atong mga pangamuyo ug hataga na og hustisya ang mga inosente nga nabiktima sa kapintas ni Tun. O ka mo. Mata na. Nilapad na ka ka oras. Uy, tulo na din ka oras. O ka mo. Ganina ako sa sipukaw ni mo. Gani ha, kaya asan ni mo pukaw no eh. Ako sa ito, kaya duka na kayo ko. Ay! Lamiyahon ta sa kong pahuway, ay. O ka mo. Puli-puli man ta. Ako nasab kay nagluha na na yung akong mata. OSSI. Kay OSSI. O, sige, is. Taas. O ka mo. Ikaw na sa itog. Ako na sa bantay ni mo. DRA. Inki. Uy, kagasa to. DRA. Inki. Ha? Ngiga? Sama na. Daray mo kutsilyo. Come on. Come on. Kung tinaro nila na mabuwag niyo mo. Isay. Saan isay? Salamat, is. Buong ito eh. Sige, matulog na ko. Oh, come on. Uy! Alo. Tawag ko. Ay! Nasa naglibog ko kino eh. Matay sa piyong. Ay, sa piyong, matay. Sir, nagsagari yun. Darahin mo din mo pisto. Pagkabutan nga eh, napinapakan eh. Kanahan daw na. Bungot ito eh. Oh, come on. Sige mo tayo. Boss. Makakalma lang, boss. Uy, kalma. Wala mo, pagkailan ako game sa ako rin eh. Wangay. Lupiga to tingon. Wangay, mawawang tingong eh. Tara mo. Boss. Kalma lang ha. Kalma lang. Kalma lang ako. Wala mo kaya game sa ako.
Huwag ka makalma ako. Boss, oh, come on. Pasensya na, ha? Gahapon ba yung tao may nabutin niyo, eh? Nga magpahibayon ako dito sa among opisina. Ha? Kwan, nada mo yung opisina din ni boss. Oh, Kailangan come lang on. magpahibaw mo sa among labaw din eh. Di mo magbut-but o magkapalagi mong pisto din eh. Nga di mo mananghila mo. Ha? Oh, come on. Kaya wa may gitugutan nga mahimong peneriso din nga di magkakira mo. Ha? Oh, come on. Napin, diksan karon. Ako na, yun na boss. Huwag may manganday nga mapuyo din eh ay. Asa man na yung pultahan din eh. Aron, mupaulit lang misamo. So diyan mo ha. Ang tanan nga mabot din eh nga wala mo ilha. Among patyon. Oh, come on. Kung gusto mo nga madawat din napita, kinanglan nga mag-agi mo sa komisina. Kinanglan magparehistro mo din eh. Ha? Parehistro! Riso, ha? Parehistro! Okay. Paminaw, ha? Kwan ba? Tigo, kitso! Purados ni kanahan. Itong guniliw. Sabay sulit-sulit. Itong Dito! guniliw na. Ay, sagsabad na, kinangita po ka sa didapit. Tara, paminaw. Asa mo gina ninyong opisina din na boss, ha? Kana niya, dugay ka nakatigong. Mabuo trabaho. Sunod mo na ako. Araw at tubago ninyo ang among labaw din eh. Usa man eh. Musunod na niya. Daklar ako nagkadiyot. Daklan. Eh, nabiyaman mo. Daklaton. Kaahak din niya. Pidagiduka na naman kong mayo. Gisamok-samok. Gidasos. Gisamok-samok. Boss. Ano? Kuan, musunod lang namin ni mo. Come on. Amo na tutulon ang inyong opisina. Di, pero kinanglan yung musunod mo na ako. Aron di mabutang sa peligro ang inyong kinabuhi din eh. Uy. Musunod lang siguro ta. Aron wala dagang gubot. Panuway. Oh, come on. Agaon, doon natin bisita. Kinsa? Siguro, agaon. Padayon na. Maayong buntag, agaong Belhor. Kumusta, Kura? Unsa na ibalita? Ay, kuan agaon. Doon ako'y importanteng ibalita ninyo. Kanang tabon si mong naong tangtangan na. Ay, sorry Tangtangan, agaon. Tabon. Sige. Isulti kung unsa ng imong importanteng balita. Akong nahibaw-an gikan sa kumbento nga si Mayor ko numuanhi ko no dinhi aron paimbestigahan ka. Unsa? Maunay akong nakuhang balita agaon. Og malagmit, muanhi sila nimo og makuyog sila si Padre Simon. Og ila kang gipasangin lang nga mao'y naghimo og dakong kagubot sa atong lungsod. Nagpahaba na sab siguro si Padre Simon. Agaon, sumayon. Salamat sa imong mahinungdanon kayong balita, Kura. Dalaygon ka. Way sa payan agaon. Gisulti gini nako ninyo aron makapangandam mo dinhi. Bueno, Dakor, Agaon. mandoi ang atong mga sakop nga mangandam sila. Ayohon ninyo ang hanay sa atong palibot nga way ikasaway nga makita ang mayor bato kanato. Kung pananglit, kalit man silang maghimo og ocular inspection sa atong dapit. Matuman, agaon. Nagpakitang gilas di ay karon ang atong mayor. Bueno, dili sab kita angay mabalaka ni ana. Og salamat kayo, Kura, sa imong pagpadayon sa paghatod og mga maayong balita dinhi kanamo. Dako na kong garbo agaon. Nalipay kayo ko sa balita. Sud sa dugay ng panahon, ang ato naging mayor mismo mo'y muhimo og mga lakang nene. Mao na siguro ni ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo nato, Padre. Manginaot ta nga masumpo na gyud ang mga binuhatan ni Belhor sa atong dapit. Itugyan nato sa Dios ang tanan nato mga panghinaot, Lourdes. Og nga unta, gamiton gyud si mayor aron nga mao'y mahimong instrumento nga mahunong na gyud ang mga pagpanlupig nga gihimo ni Belhor sa atong katilingban. Sobra na kaayo ni Padre. Gani ganina, naluoy ko atong usa ka inahan nga mibalita nato dinhi nga namabdos ang iyang anak sa sayo nga panginaron tungod kay gipugos sa mga sakop ni Belhor nga ipagdiedad sa mga lalaki.
Aron ko numusanay ang ilang mga miyembro sa ilang pundok. Tinuod ka na, Lourdes. Mao ka na mga butang nga nakapasubo kayo sa atong palibot. Dili na maihap ang mga inosinteng bata nga biktima og nag-antos ni ini. Kinahanglan na gyud nga hatagan og aksyon sa kapulisan kining pagpanlupig ni Bilhor sa tanan. Padula din eh. Kailan mo na ko? Paong may kailan mo ko sa kamon. Ako ang iyong agaon din eh. Ako si Asmos. Siya mo pangan? Come on. Si Luis ko, boss. Kusab si Tonyo. Ilapin ninyo. Oy, come on. Pero sa pa man ni boss. Isuwat ang tanan ninyo ang detalye di as form. Kinahanglan nga wa mo ilatanga ha. Mau ba, boss? Nara, na ba mo ibulpin? Wala ba, boss na? Karang mayamog. Manghuam lang wala may karyot. Wa ipahuwamay o wa ipanghatag din eh. Ang tanan din pulos baligya. Come on. Pero, wa para ba may kwarta din boss? Di na mo problema. Problema na ninyo. Kay human mo maka-fill up form. Nanglan nga mo bayad mo na mo og 5,000 kada usa ninyo. Come on. Pero nga naman, boss. Manaya mo patakaran din eh. Di mo magapanag-iya og lugar ni Napita kundi mo mubayad og abangan kada buwan og 5,000. Come on. Pero, boss, pwede may buhangyo, ha? Wa man gumi makadag kwarta din eh. Pero, nami dagang kwarta. Pero, 10,000 pa ang bisag 10,000 pa ng buwan na mo, okay ra? Kaya na mo, come on. Kaya, jud ka na mo ng bayaran. Ano mo ba nga amo langon ng utangon? Ang lagi na isa nga, kung na may kwarta, bayaran dahil ka na mo. Advance pa minimo. Bibi. Si Pipe. Bitaw, boss. Surbol gina, boss, oy. Mubayad gid ninyo. Pautanga lang ulami. Come on. So ayan guys no, tuan na gyud guys, nahitabo na gyud guys, tuan na gyud sila sa San Telmo nga lugar, which is ang pinakadautan sa tanang dautan nga lugar. So gito may tabo guys ang mga pinatyanay na wala na mo gi-expect. Tanan mga kasakit imong bation gito Pero po agto gito guys, na magyapon tayo uban ng mga buutan. Kumbaga, mo na mga tao na kanang gipangkuha ni Bilhor na gidala gito guys o wala na kuno nakabalik. So, wala ka balik kayo ba nangatay? So, kulbahin na mga sunod na may tabu. Pero, dili open lagi ko guys. Nagyapon din mga buutan. Og, abi ko mag-date patay na no. Napo dahil tulog-tulog ito So, malagi to. Nakatulog si Luis og 3 hours. Then, kato na po na si Tony. Kaso lang, abot na. Si Tony, si Tonyo. So, may abot naman guys ang tumakalaban nga kunong wala sila nagpaila, anya di man kuno ilahan ng pwesto. Ang pwesto guys na ibaryo no 5,000. Sa ballpen po 5,000 nasa kadira. Why gani sila Luis og si Tonyo ay nakakwarta. Pero ilang kwarta guys, wala nila gidala to agi to asa gawas. So muna tong kulbahin naman sa sunod mahitabo. Mo nang make sure po nga tanan ay naka-subscribe sa to ang YouTube channel para matagaan mo notification nagikan sa amoa. So, sa mga gusto po magpa-shoutout, you may just comment down below sa baba guys para to nang mabasa, inig pa-intro sa to mga upcoming dramas. Anyway, after this drama, nga mga kalagang bunguton, musunod ang atong drama nga mga, pamilyang kalandrakas. So, dapat gani pamilyang kalandrakas akong giyon na kasukay mga kalagang bunguton na lang kay, mamaya una na ako ingon. And anyway guys, i-share ko lang no bago ta mag-reaction video. Sa mga di ganahan mamati sa tong reaction video, you may next the video guys. Tungod kay human ang atong drama nga, mga kalag nga bunguton. So as of now, mag-reaction video ta. Pero bago ta simula sa tong reaction video, I just wanna share. Share. Dagko kay kog singot guys, as you can see. Kay nanghinlo ta diri sa balay. Ayan, di atong gikuha ang kanang case, kanang foam case, atong gikuha og laban na to. And ang ako ang vanity lights. Ayan, or sa mirror lights. Ako siyang gitanggal tungod kay
ako ibutang gito kay Kuya Dudong, which is akong iingon sa akong pa-outro gito as sa latest upload na to nga drama no. So ako siyang gitanggal, ayan. Yan na pinipilit guys. Gitanggal jud na ako nigtuyo kay ang kuan ni Kuya Dudong gito iyang tindahan wala man lay ka kung ano ka naging siga. So I decided na akong ihatag ni Kuya. Ihatag or paulian. Charis! Kaya para po na ika-design dito sa tindahan. So, muna ni karon wala na po vanity lights or mirror lights. So, dapat na sa gilid. Kaso, di man may sa gilid, guys. Iga, meron man siya pwesto. Ayan. So, ayan. Bura na siya nabaguan ko, guys, na walay siga. No? Pero don't worry. Kita gantay suga. Suga. Atong mata suga. Bye! Ring light. Anong ring light? Okay, don't worry, kay I have a ring light here, so don't worry na mga itong kuan mirror light kay natin ring lights. Nga ko lang concerned kay wala tayo suga dari sa mirror lights. But it's okay. Kaya importante makahatag po ta design dito kay Kuya. And nagsa-order ba ko niya nga mag-sponsor og kanang tarpaulin pero po na. Ayan, gipantanggal na ko siya guys. Pero after this one, after na to sa pagdrama, magbalik na po sa baboy. Yan, gusto mo na sa baboy, guys. Mga musta kung dagko na ba siya gagmay pa or na ni kubol or na naniwa or na napatyan. Paki-comment talaga sa baba. Kung naay gusto mamati sa to ang mamati or mutan o sa tong baboy dito kung kumusta na. So, nanganak to kung ba kung nanay katurang April 15 na. Napaununo ko tama ba? April 15. Yeah. April 15 na nga nakangato ang anay. Then, May 15, malutas. So, kaluyan, guys. Ay, nawa-uwa nga akong ka-stress tungod kay nito. Bulay lang tayo, guys. Ah! So, I'm happy na okay na ilang hugaw. So, unya, magto na po ko sa dapit kung asa tong himutakal no ko itong nagpabalad to. Kay, ipakapunan ako, guys. So, I'm so excited. Ah! Ano daw? Excited na ipakapun kay matod pa nila, guys, na after daw makapun ang mga bakti na, manambok daw sila kumbaga musupang daw ilahang lawas. Tinuod ba na? Mga baboy lovers din na nagbuhi, tinuod ba na after ka na makapunang nyuhang baktin, manambok ko no guys, o musupang ko ng ilahang lawas, mas mudako daw. Hapit na ba nalutas nyo, pag ihapon siya nakapun? Unsa man na? Don't tell me, matod pa nila ni Kubol, tungod kay lagi, wa palagi nakapun. So, ang giambot atong himutakal no nganong dugay kanila kap nun. So moto kung gi ko bagtuon na lang kita mo guys kaysa naman kami magpaabot din niya. Unsa pagpaabot na mo nahantod karon iwal burag di niya concern. But it's okay, kami na lang mo adjust. And naulo na po ko si week palikit wa guys no kay katong niya guys nagigi. Pero wala mo ko akong gibuhat ato guys naglaga ra ko og avocado tapos bayabas. And gipainom na ako og bitters and duha. And ako tumabaktin pigducer. So, once a day or even twice a day. So, that's it. Kaluyan karon since adto guys, wa na sila nag-igit. Nakahinga ra jud ko mo to siya na time na wala kay ko ka-upload og mga dramas tungod kay I am more focused on my pigs. Mga biik. So, concerned kay ko sa mga biik no. And of course, ang inahingan and matod pa ni mama guys no wala pa ko ano ng pula ng bisong my god happy tabud nang huwag ang inahan guys unsaan man wapag nalutas burog action na po siya pangulan kay kato magumabay na mo guys maski pag kato inahan at tuwa pa nalutas ang anak tuwa nang ulag na po ang inahan marigi ko na uwagon kang baboya ka charis. They say I bet you'll never make it, but just look out and look how it's skin together, so strong, waits more, still the ham, na naman na. So, nakikagaling yung version, guys. Don't copy me. Ayoko but promote akong version. Because I have my own originality. Unsa daw? The only one that I dear is you. Is still the one you and me. I don't know. Okay guys, focus na sa tong drama ng focus na sa tong drama nga mga kalag nga bungoton. Anyway, share ko lang dag ko na kay kog singot no. Humanon nang jud nako ning the one that I feel like to. Okay, focus na guys sa to ang drama nga mga kalag nga bungoton. So kanay jud ay si okay, atong manok guys, mapusol, babi na po. Maapila po siya guys. Anyway, na ako'y
nagka-acapella ko guys, nagkanta ko og taas to siya nakanta. Mo appeal jud ang manok guys. So mo to na ang ako na lang caption dito guys na mo appeal jud ang manok. I-post to na ako unya ata sa TikTok. Di ba? Dito bag siya oo daw. Di mo gumamati na ang manok diri sa pud ka singer. So mo to siya guys. So balik ta sa atong drama nung unsa kay sunod na mahitabo guys, kung bahinam ang sunod na mahitabo kung unsaon ka sila kuan gito sila Luis og si Tonyo no, basig maunsa nun sila gito. Pero mo to naman ang mga major guests basin di ay kanang ipakita na sila or kanang itakuan. So kung bahinam ang sunod na mahitabo, make sure naka-subscribe and ang tanan para every time na i-upload, ito matagaan mo notification nagikan sa mga. At sa mga gusto magpa-shoutout, paki-comment sa baba para mabasa na to na inig pa-intro sa mga upcoming dramas. So, sabno diri sa to guys, kay taas na nga tong pa-outro. And of course, dagan pati buhaton guys, manghilo pa ta dire, matutog pa buyan, ato si Kuya Boy kay magpakapon sa mga vaccine. Okay, goodbye po and God bless!